Guys, nagpalinis dahil sa mong aircon kay more than 10 months na siya. Guys, walay linis-linis. Ang need sa aircon 6 months or 3 months rajud guys. Basta daplin ka og kalsada kay mga abog sa mga sakyanan, ang mga usok maong kinahanglan siya limpyuhan. Unya kini laging ato ang kawadon nga manginabuhi pud ta kay aron tang makakaon. Wala may permis sa amoa, dili man pud namo magamit permis kay kada gabi ira. Unya pila ra pud ka oras kay ini kabugnaw. Amo naman pong patyon kay talawan man pug bugnaw nihong mga kauban. Ako ra may di talawan og bugnaw. Mao nga dili pud sa kayo gamit, dili pud sa kayo hugaw. Unya ato na lamang pong gipalimpyuhan guys kay para sa safety na lang pud sa to ang aircon kay ni gamit nato, inighingos nato. Langhap nato basin musud pud sa tong baga ang mga virus ug naa man gani na napot. Unya kani guys na ilang gihugasan, gilimpyuhan na nila. Abi jud na ho og dili mi mag-abot guys kay gikan man miingani ng lakaw. Unya pag-abot namo igura jud mi nakasulod ning abot pud sila. Timing kaayo guys nga wala sila maghulat namo og dugay kay murag nagkadungan rami og abot. Mao ni nga dali ra pud nila nahuman guys kay tuluman sila kabuok. Mao nga dali ra jud pud nila nakabit guys ang aircon, dili man pud kayo hugaw kay dili naman mi magamit og aircon if mag sindi mi og kandila guys, dili parehaing ato. Nakurat ko kay bisan og bag-o pa og limpyo ang kuan filter mahugaw naman kay wala man pud ko kabalo nga ang kini di ang kandila ang ihang usok itumon. Unya mag gamit mi og kandila kay maggrosaryo mi, nagbukas ang aircon. Mao di ay nga ang amo ang aircon ang filter dali ra kayo mabuling kay suyupon man tuma dito padung nya lain siya pagkabuling guys kay dugay siya matangtang. So sa giingnan nami sa naglimpyo nga dili mi magamit og kandila kay ang uso kuno sa filter sa amo ang aircon gikan kuno kandila. No to nga so kadi nga to dili na mi magamit og kandila. Tinuod jud kayo guys kay ang filter sa amo ang aircon dili na siya kaayo hugaw, murag abog-abog ra dali ra pud kayo matangtang. Di sama ing ato nga mag-open mi sa mo ang aircon magamit og kandila nga dugay kay tangtangon ang buling guys, murag agkuton siya. Ang karon dili na. Mao to nga sa nakahibaw nami avoid na jud mi magamit og kandila guys basta naka-open ang aircon. Mao nga dili kayo hugaw ang aircon nga ilang gilimpyuhan, dali ra kayo sila nahuman kay pasiritan ra nila og tubig guys nga tangtang naman. Pagkatangtang pag diretso na nila sabon unsa mo to pagkahuman gibalik na po nila taod guys. Ilang gitesting og moandar ba kay basin unsa nga nahuman na nila glimpyo unsa ina nang gitaod ug wala nating testingin niya dili di ay mo andar na kay na ay diferensya. Mao nga ilang gitaod paghuman og taod ilang gitestingan, ilang gi-check daan kung okay ba before sila ning lakaw. Mo ni nakanindot sa mga taglimpyo guys sa aircon kay i-check nila ang ilahang gibuhat og wala bay problema. Mao nga believe jud pud ko ing ani nila guys. Unya brato ra pud ilang pangayo dili sama sa uban nga paakon pug ka kay nagtuo sila nga sila ra pud nakamao mo hinlo og aircon. Mao nga maningil pud sila og mahal, wala sila masayod nga naa legit kaayo og brato.